Asa ka? Asa man ka? Asa man ka? Nganong sa ako mga problema, nganong wala ka? Di ba anak ka, lihok tao kay tabangan ta ka? Pero asa man ka? Nganong sa mga babae gidi malas man ko pirmi? Naaman unta ko'y naibgan? Pero nganong ang akong naibgan dili man ako ang iyang nagustuhan? Hala, naunsa man ito, Hana? Gilak-hilak pag maurang usa. Tripan ko ni be. Naunsa naman ni. Ngano ang uban gatinagura, gatinagutlo, gatinagupat, gatinagilma mag-uyab. Pero ngano ako wala man maski isa. Bahin-bahin lang gud tata. Hala, nadaot din siya sa gugma. Karon ka, oras na siguro para makabalos ko sa imuha. Galibog na ko aning kalibutan na. Unsa magitinuod nga rason? Nganong sa mga babae dili man ko sugton. Unsa may angay na akong bag-ohon? Unsa may angay na akong usbon sa akong naong? Bato! Hala! Naakadira! Oh, bato! Yawas! Unya unsa man gid ay tinuod nga rason? Nganong sa mga babae dili man ko sugton? Ang tinuod nga rason, nganong dili ka sugton, tungod kay ang imong panit, grabe ka ito! I'm sorry, don't leave me. I want to feel Putang ina mo, ginagawa mo! Grabe, pakahinimayon na po di mo oy. Tinuod di ko yung gingon sa uban. Nga kung ikaw kwartahan, ang mga babae na moduol sa imong nahimutangan. Munang karon, oras na siguro para hulboton ta ka! Kadaghang kwarta. Tuolon, be. Kadaghan na sa akong kwarta, dirira ka sa wala. Kaya akong tuo nga bulsa, naani sinsiyo nga perting daghana. Paminawa ang tingog sa sinsiyo nga perting sidlaka. Pero kung imo ning tan-awon, taklober ni siya sa botelya. Moglakaw-lakaw ra ko sa karsada. Siyaro, ug walay babaeng modool sa kuha. Asa man tuntaw, Hana? Ay, tuara. Lakaon ti ka patalikod, be. Banggaan ti ka sa kong sampot. Agay, sir! Sakita man anang imong kuan. Uy, hala! Kamunggay man ni! Asa man itong tawhana? Ay, para! Ganahan, giri kag palagas, ha? Gok doon, be! Siyaro, sa akong kwarta nga gidala-dala, ay kung ingna nga way babae nga modool sa kuha. Ang saging ni Timoy, pinanitan og tumoy, usahay mo tikig, usahay mo lumoy. Sige! Katawa-katawa, Jun! Ang saging ni Timoy, sa unggoy gilamoy. Agay! Uy, naunsa man ka, ma'am? Yawas, ang titsir man di ay ni. Ma'am, naunsa day ka, ma'am? Naunsa? Imong manggong gisumbag, be. Taka-taka raman in taong ka, ma'am. Ikaw raman ang nidumog sa kuha. Yes, sige mo dyan kong gisumbag, ari o, sakit kaayo. Wala, naunsa naman in taon ni bayana. Kaya asa man di ta kapatubang, ma'am? Patubang ramang unta ko sa imong dughan. Para-paraan ka naman. Ay, putang ina mo, ginagawa mo! Yawas, ipakitaan na po ko siya mga butbut nga istorya ba? Maugid na sila. Basta magbitbit kitag dahang kwarta, atik-atikan dahin ta sila ha. Unya, saon man nato ni?
Ya, Unsa man? pwede ko mukuot. Mukuot? Asa man ka mukuot? Mukuot sa imong bulsa ba? Sa akong bulsa? Aw ka na sige kuota. Pero ayaw kumpiyansa. Kay basig buslot ng bulsa ha. May kapanin mo ang ala! Ya, ug naay madala ba? Ako ana. Ug naay madala imuha na. Aw sige imuha na. Kani, kwarta. Murag time na siguro ba nga musibata. Ya. Unsa man? Ya. Sige sa kadali ha, balikan rati ka. Yawas. Daan ko palagi. Basta makuha na nila ang ilang gusto. Daan radyo ka dritso. Pero sige lang. Ang karma di man magsaba. Wa siya kabalo. Nga ang iyang gikuot sa akong bulsa. Taklo brato sa botilya. Kani, kwarta na ni. Ha? Unsa man ni? Taklob sa botilya.